Ayaw, mga ato na lagi mo! Tanawa ka Dilagi nila, pwede! Tamili lang ba? Bibigyan! Asa ba ka, bibigyan? Laite, asa naman ka? Bibigyan! Asa naman tong bata to? Bibigyan! Oh! Nga, nakita naman si Laite! Wala lagi na ko nakita niya. Asa kito si Baby Girl ya? O gani, problema ano na asa pang tao tong bata to? Tiya po niya. Uy, nabalaka na dyan kuya. Bakit ba sina? Ang bata! Gani no, ganina na ako si tuyok dire, wag yun na ako makitaan. Iya, basig. Iya, basig. Basig. Wala kito ni cute sila yung lalaki ya. Maayo noon! Pinakalikay sa sinuha! Tiya, uy, asa naman doon si Bibigyan! Mr. Lim, paminaw, kung makitaan mo si Clyde karon, tagaan te kag chicken chance. Surya ba? Tinood kaya? Oh, tinuod na! O, sige ya. Gamito na ako ang ultra magic powerful ultra instinct na ako nga smelling shit. Tanawan niya. Maunig na yung baho ah. Tara! Tara! Girl! Laite! Baby girl! Laite! Asa naman doon si Baby Girl niya? Ay, Baby Girl! Magbulag-bulag ta! Kailangan! Dito ka, dito ko! Sige, sige ya. Baby Girl! Laite! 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 Baby Girl! Oh! Tignan na po ka! Ay, lagi nagtutulog sa kabatid! Bakit ang kakay? Dito ko! Sige, sige ya, sige ya. Diraan ka. Diri ako. Sige, tara. Baby Girl! Laite! Baby Girl! Laite! Nana po ka! Kanina na kasing sulsulog sa kuha! Maging-ampoy na dyan ko si mo! Tampaya, kinilawa yaw, nilawa. Anak, pangita na magkagdamangda! Pangita! Itong bataan na itong kaasa na to! Mugay no, Clyde! Baby Girl! Laite! Laite! Baby Girl! Laite! Laite! Asa mga itong bataan ato, no? Nagunsa mo ka, Dra! Slow down. Ayaw! Sabi na po kaya na not-press kaya? Wala gani, no! Sa kasimana na! May ma-distract mapod ako ang power sa imuhang baho ya. Distansya gamay. Okay, pag nimo. Nasimutan ni Mia. Oh, puro lain magbaho! Nadungog di mo ang mga tingog sa bundak sa tubig. Oh, ngano, unsa may naana? Hawaya, nasimutan na mo. Ang baho ni Clyde sa sulod. Marag mauna niya. Tara! Sigurado di ka kan... Ano si Clyde? Ngano, nagilak man ang huwa man ta na to nagiunsa! Si wala giunsa. Lain kay ka manulti sa iya ha. Nya, ang saom na to ni karon! Di unsa pa di mga tagsuri sa iya ha. Baby girl! Baby girl! Baby girl! Okay na ba diba, baby girl? Ako magimali gud ani karon ba? Baby girl! Baby girl! Dili na tika bawalan makikita kang Mr. Lim. Tarong iya ba? Karora! Baby girl, agree na baby girl. Di nabalaka na kayo may sipong. Noon sa Sige na, Clyde, gawas na drak, Clyde! Basin mang good bagi. Palaglag yung bata ya. Baby girl! Clyde! Open! Clyde! Baby girl! Gawas na ba, gawas! Open ako! Magda na lagi ka! Girl, sige na ba? Abray na ba? Kagapoy na kayo. Wala pa sa 3 minutes direct. O sige na. Sige na, Clyde, abri na ni, dili na ako masako nimo. Abray na ba? Magdali na ba? Baby girl! Kumusta man? Ano sa mo? Ako sa mo? Ha? Ayaw! Lili, ah! Ano di mo magpalikli? Lagi! Ano di mo ka magpalikli? Ayaw, ranggod! Dini dapat makita ni mo Ilhem! Sa may dili dapat ako makita? Clyde, ayaw pag minuang. Unsa gyud na, Clyde? Ayaw, lagi ah! Ayaw, mga ato na lagi mo! Tanawa ka rin Dilagi pwede! Lagi. Di lagi mo kasabot sa gibati ba? Uwahin na mo! Di mo katabang na ho! Unsay ulahi? Kasi wala katabang. Huwag pa mo kay Bao! Kuya, Ilhem! Dungas siya natanggal! Tugay na natangka. Nagkaro kayo ka na?
Nauda, Day! Yapi, nagpataan yung wagin, magpas! Scoop, agam ka ng bata! Nauda!